Usa sa mga nindot nga leksyon nga gihatag sa Ginoo kanato niining atong ebanghelyo nga kana bang dili ta unta dali nga ma-discourage. Tingi imong tupad na di ka daling ma-discourage. Kay kung tan-aw nato, upat ka klase sa yuta ang iyang gihisgutan. Ang tulo pulos gyud dili maayo, usa ray maayo nga yuta. Pasabot, one-fourth sa atong paningkamot mao ra gyoy successful. Ang pila may nahibilin? Three-fourths maoy failures. Kung sa ato pa ng 75% failures niya, 25% sa atong paningkamot mao ray successful. Okay ra ba na? Okay ra? Niya ang kalibutan ra ba maro kay tanan. Bisan pagani og naa kay 75% nga success, adto katudluan nya haron ma-discourage ka, adto katudluan sa 25% nga failure. Mura bag mas dali tang mo tan-aw sa bati og sa kakulangan kaysa magsige tag appreciate sa mga positive aspects. Pero na imong anak eskwela niya, siging balik-balik sa eskwelahan. Pagtapos tuig, nahuman ganyan tibok tuig, unsa man na, nindot na, dili? Nahuman ganyan eskwela ba tibok tuig, nindot, dili? Nya nahagbong mag usa ka subject. Usa ra sa noon. Unsa man? Unsa man? Mo appreciate kaniya o muyaw-yaw? Oy, klaro kayo, muyaw-yaw. Pero gud anang ako magkatawa man kay ko anang ubang mga estudyante gikan sa grade 1 hangtod gyud sa fourth year college, pasar siya. Pasar gyud tanan. Nya padong na siya mo take sa board exam. Karon nahagbong man. Unsa man? Maguol siya o malipay? Oh, perting guula, perting yung problema ha. Ang uban pa gani, magdepresyon kay nahagbong sa board exam. Wa gid siya ka-appreciate nga pila ka book exams ang iyang napasar gikan grade 1 hangtod fourth year college. Pagkadaghanang exams nga napasar niya, kadto ra gyud usa ka exam, ang board exam, mo iyang gitan-aw nga mo maghatag og meaning sa iyang kinabuhi. Pagkaluuyas klasihas tao ingon ana. Pero gud ninyo gud, di mo ka-appreciate nga naginhawa pa mo, di mo ka-appreciate nga makalakaw pa, sakto pa kaayos kaning ang lawas, healthy kaayo. Maguol gid anang kilay, maguol anang nga ang mga ngabil, maguol anang mga pilok. Kana na lang yung inyong daginuton. Maguol anang muputi ang buhok, nanay uban ang buhok. Wa jud ka appreciate nga at least wa pa ko mag meningitis. Di ba? At least wa pa ko ma-stroke. At least kalakaw pa ko. Kana ra yung uban sa buhok mo na problemahan gyud kaayo. Kagamay ra gyud ana. Nga karon gitudluan tas Ginoo. Settle on small success. Ayaw kabalaka, basta naalay gamayng success, okay na na. Kay siya gani dinhis kalibutan, purti niyang paningkamot aron ta maluwas, ang ending ra gyud, duha ra gyud ka tawo ang or tulo ka tawo ang murag matawag niyang success in his life. Kaysa nagbitay na siya sa cross, tulo na lang katao ang nibarog tupad kaniya. Si Mama Mary, si John nga katong the beloved, og si Mary Magdalene man siguro do. Oh, more ni adto dito. Pasabot mao ra gitoy iyang loyalista. The rest Nanagan, nagpaantaw na lang kay nangahadlok. Kanang murag biyaan sa tanan ba? Sigihan na lang tagsaway sa kadaghanan. Ayaw kabalaka, pangita og labing menos usa ka tawo nga ni believe gyapon nimo. Gilingya imong tupad. Ingna napay ni believe nimo karon? Nga napay ni tuo nimo? Napa, wa na? Na, way klaro. Mao na, ato mga politicians ay siging away, siging away. Unya, mamakak na lang sa danguban, siging pamakak, para lang yun mahimong successful ang iyang mga tumong. Siging pamakak, binakakay to the max. Unya, maglalis pa gyud sa mga bakak, hangtod na lang noon ang tinuod, mura na lang sag bakak. Sige be, laing to lingi sa imong tupad, ingna pila ka buok imong gipamakak anang imong naong. Ingna kano, ingna kanang imong naong ba, pila ka buok nahimo nimong bakak ana? Oh, daghan kayo eh. Sige tag pamakak aron lang gyud mahimong successful. Ayaw. Matod pa diri sa unang pagbasa, gipili na tikang daan, ingon si Jeremias, "Di man ko kamaong mosulti, Lord." Siya ay kabalaka, ako na'y muhatag nimo sa igsusulti. Tinuod, dumtan ka hapit sa tanan, apan isangyaw ang akong pagtulunan. So kinsa may katapusang tao nga mutuo gyud nato og musalig nato? Ang Ginoo. Kung dili na ta mahimong kasaligan sa tanan, see to it nga kasaligan kas Ginoo. Dili maguol ang Ginoo kung daghan kay tag mga weaknesses, daghan kay tag mga failures in life. Kanunay siyang nisalig nato nga there is one aspect or one moment in our lives nga makahimo gyapon ta pag-ingon, "Lord, I will obey you." Mura bag katong maayong yuta ba? Ang maayong yuta man god, dili reklamador. Unsa man iya, mudawat lang. So kung daghan na kay tag mga failures in life, daghan kay tag mga kakulangan, don't worry. Padayon sa pag-ingon, karong adlaw sugdi pag-ingon, "Lord, mutuo na gyud ko nimo." Di ba? Kung daghan kayong panahon nga sikag kadungog nga namaligya kog slot, wa jud ka mopalit, ayaw kabalaka, ingna, "Lord, karong adlaw mopalit na gyud ko." Nya mahimo dayon kang fruitful. Mahimo kang fruitful kaayo. Kato bitang ako ning hisgutan, sige balik-balik, pagka elementary nako, daghan kay kog mga bati nga sa eskwela ba, kay siging kasiro ana, saway-sawayon lang ko nga bugo in town kaayo pag elementary. Pero ning undang gani ko pagka grade 4 kay di gyud makaya ba, kanang kapoy kay tanan, sige eskwela niya, sige lang gyapon tag ka zero. Ganahan mo na mo eskwela, kanang wa jud kay ribbon, sige lang kag pakpak ini graduation, wa jud ka suway nga saka ka anang stage, sige lang kang pakpak, mamuwala among kamot sige pakpak. Among classmate nga uban saka kanaog naman na nagbitay liog pati ng bugatas gipang sawit dire, ikaw wa gyud kay usa. Ana, kapoy sa doy. Nga suway mo ana. Mga bright man mo, klaro man na inyo mga naong, bright man mo. Pero wa lang gyud ko ma-discourage. Sige lang gyud kumbate hangtod pagka grade 5 na, balik kog eskwela grade 5, 14 na akong edad. Gi-assign din ko sa garden. Na, okay na kayo. Fruitful na ko kay na naman ko'y garden. So wa na ko magsigig suod sa classroom kay fruitless man ko didto ko sa garden. Fruitful kayo. Pag graduate, natauran gyud kog usa ka book ribbon, Carpenter of the Year. Oh, di ba? Amo to'y akong success sa akong tibuok elementary life, 1971 to 1979. Oh. Elementary na, 1971 to 1979. So, mahog og pila ka tuig, ako, 8 ka tuig ang akong elementary, imbis 6 ra unta to, nahimong 8. Nga iniundang man kog 2 ka tuig. Ana, Pero tungod atong maong success nga gamay kay tanan nga nabutangan kog ribbon, nadasig jud kaayo ko mo proceed sa high school, bisan pa man gibabagan kog maayos ako mga ginikanan, kay lagi wa lagi taw'y salig nya mo gasto na gud inig ka high school. Pero kadtong maong gamay kay success nga nagbitay sa akong diniani, nawa ra man ito, wa naman gani ang mutaasa na tong ribona to. Nawa ra man to kay pagdagan na mo ngadto sa bukid pagkagabi, karton raman sa to nya gibutangag dinagong nya ngit-ngit, siging dakpanay, dagandagan hangtod gipaningot. Pag abot ako sa bukid, wa naman diri akong ribbon sa akong dughan ana, ang dinagom na malay nahibilin. Wa atong ribbon, pero wa mawa ang akong sense of self-confidence nga duna gid ay success nga akong makabuot. Mao to eskwela din kog high school, napugos mo sa to nako sila sa mama papa. Ay sus, graduate kog high school, fifth honor, wing commander pa gyud, kauyab pa gyud dagan-dagan. Sus, yahaya ato. Pag graduate ako college, commerce, accounting, magna cum laude. Yahaya. Karon, perting kusuga mangulikta. Niya, unsa man na, success na, dili? Oh, pero na-discourage pa ko ato, sus, paita, Carpenter of the Year gyud ang ribbon. Og na-discourage pa ko, moingon ko, di na ko mo-eskwela eh. Dako na kikustanan. 16 na akong edad pag graduate na ko og elementary, Carpenter of the Year gyud makuha. Kaluoy nako. Wa ko ma-discourage. Ya, ang usas wa na ko ba di, usas nakapadasig na ko ato tungod kay gasigi kog ampo, member na ko sa Legion of Mary, sige na kog rosaryo almost every day. Niya, kuha na gyud ba kanang nanagyod, moatubang na gyud ko Ginoo, mosalig na ko sa Ginoo, mo ingon ako, "Lord, ikaw ra gyud tag-iyas tanan." Ana, ikaw ra gyud makapausab aning tanan. Mo nang daghan kay mga tao nga nahimong successful tungod kay ni focus sila og nadasig sila sa ilang single success, dili sa multiple failures in life. Don't worry about failures. Nga naman, part lang na sa atong paningkamot. Focus on success. Kaya ang Ginoo, kung hain ka nadasig, hain ka mi hatag sa imong kalipay og ni appreciate kas Ginoo tungod anang maong nindot nga gasa, anha sad kaniya diha pabungahon og maayo. Nagamit baya nako ang akong pagka-assign sa garden didto sa elementary pa? Unsa man to? Service. Kana bang alagad ba? Alagad. Hangtod karon nahimo gyud ay nako tong asset ang pagsigig tanom, pananom, panindot dito sa garden, magsigig riprap anang mga bato, ana. Alagad man agod. Ana. O karon tanawa. Unsa man ko diri, nangalagad? O wa? Kusga. Nya kamo, unsa man mo, nangalagad o wa? Kanang wa mo palit og slot, unsa man na, nangalagad o wa? Kung maka-appreciate ka sa imong kwarta nga gihatag sa Ginoo, ihatag gina, ipangalagad. Ako gitagaan man sa kog gamayng talento, graduate man sad kog commerce, gigamit nako akong pagka-commerce, sige kog pamaligya og slot. Nya ako sang gigamit ang atong transparency dinhi, ako sa nang gikwenta ang tanang nisod nga kwarta og bigawas nga kwarta, na atay accounting record ana, simple accounting records. Mao na maka-assure sad ko nga makapresentar ko og transparency and sincerity sa pag padagan din his pagpangalagad. Di ako dapita nakaingon, "Lord, salamat." Nya kung kanus-a man nimo hunong kining maong pagpangalagad, di na nako concern. Kay matod pas Ginoo, pwede kang mamunga og tag 30, tag 60 or 100. Pasabot, siya'y magbuot asa padong ning maong bunga. Sa akong pag-alaga dinhi, Mo 5 years na ko karong August 6. August 6 mo 5 years ko. Mao na ni ang atong mga pipila ka mga bunga. Sa inyong tan-aw, okay na ba ni mga bungaha o kuwang pa? Nausab na tong simbahan, ni dako ang atong yuta, na natin natukod nga kumbinto, naa pa gyud tay cooperative diha nga tukoronon, sige pa tag process, niya nangausab ang mga kapilya, napay mga balay, 90 kabuk atong natukod, more or less, atong gihatag sa mga wa balay nga kapuy-an nga tarong, napay mga parokya nga atong natalagaran, sobra na na mga 20 ka parokya og mga religious institutes nga ilang mga panginahanglan. Nya nakaapil pa gyud tag tukod anang Kapilinya di Fatima, di ba? Unsa man, okay ra na, dili? Dili pa na okay, no? Let us be open to God unsa pay iyang gamitan para nato hangtod kita malaya og mobalik sa yuta. Magpagamit tas Ginoo. Mao na ako moingon jud ko, magpagamit ra gyud ko nimo, Lord, kung ganahan pa ka mogamit nako. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ingna magpagamit ka, ingna magpagamit ka. Ay, mga buangon kita sa tanan, kusog kita manggamit pero di kita magpagamit, labi na gyud sa Ginoo. Magpagamit tas Ginoo, that is the source of true happiness.